Maayong kabuntagon, adlaw karon higala nga Lunes o kagahapong adlaw mga higala wala na record mga higala sa Facebook, sa YouTube ang atuang kining gitawag og mensahe. Ipaambit nato tong gisgutan atong tema kagahapon tungod mga higala kay gitawag og technical error mga igsoon sa ato ang mga kaymanan. Mao na nga wala nato mapaabot, wala nato mapadangat ngadto sa ato pud nga mga suki nga mga tigpaminaw ug nagasunod nato diri sa Facebook ug sa kinini ang YouTube ang ato ang tema nga gisgutan kagahapon sa atong pagsimba. Mo na nga karon higala gusto nako nga ipaambit nako ngadto sa matag usa nya para mga higala madaginot ato atong oras diretso lang tagbasa diri sa ato ang teksto kagahapon. Ang uluhan sa ato ang tema kagahapon mga higala mao ang pagsusi sa kaugalingon. So ang atong teksto naa diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 13 bersikulo kanang 5 ingon pa niya diri. Susiha ang inyong mga kaugalingon kung kamo anaa ba sa pagsuta, anaa pa ba sa pagtuo? Sutaa ang inyong mga kaugalingon wala ba kamo nasayod sa unsa ang inyong kaugalingon giunsa nga si Hesukristo anaa kaninyo. Gawas kun kamo mga sinalikway. Mao ni mga higala ang ato ang teksto kagahapon nga gihisgutan. Now, ngano man ang kasulatan nagsulti man nga susiha ang inyong kaugalingon? Tungod kay nakita gyud mga igsuon nga dunay mga tawo nga na ilad, dunay mga tawo mga higala nga gitawag og nalingla sa ilang kaugalingon nga pagsabot sa ilang personal nga kadugtungan ngadto sa Dios. Nagsumikap kini mga higala sa ilang pagpakadungog sa mga mensahe mga higala nga wala pod nagtudlo mga igsuon sa sakto. Nagsulti og sukwahi. Mao na nga ang tawo higala nagtuo sad siya nga nakadawat na sa kaluwasan pero wala day makadawat sa kaluwasan kay ang impormasyon sa kaluwasan nga iyang nadawat dili mao. Mo na nga karon higala mabasa nato sa Bible nga nag-ingon susiha ang inyong mga kaugalingon. Ang ato karon mga higala nga pagtulun-an ang pagsusi sa kaugalingon diha sa Ginoo. Kung nakakunik ba ta diha sa Ginoo? Kay abi man gud ninyo mga higala kini manggong mensahe mao nay kapasikaran nga maangkon gyud nimo ang relasyon nimo sa Dios. Kung ang mensahe nimong nadawat dili mao, unsaon man nimo pagkadugtong ngadto sa Dios? Mao na mga higala. Karon dito ta karon igsuon kay nag-ingon man ang kasulatan nga susiha ang inyong kaugalingon. Adto ta karon mga igsuon sa insaktong impormasyon sa pagsusi sa kaugalingon. Dili ta kalimot nga si Kristo Hesus nag-ingon sa pagsulti nga ang dawat sa anak gihatagan niya kinabuhing dayon. No, mabasa na nimo diha sa Juan kapitulo 3 bersikulo 18 ug sa Juan 3:16 klaro nga niingon nga katong mituo gihatagan sa Dios og kinabuhing walay katapusan. Dunay mga nagtudlo mga higala nga ang tawo pod sa diha nga midawat kang Kristo Hesus nakadawat sa kinabuhing walay katapusan pero sa diha nga siya masayop, sa diha nga siya mapakyas, sa diha nga siya mahimo nga makasala ang kaluwasan na putol. O gibaluan nato mga higala nga balikan na kung ang information mahitungod sa may balita importante kayo. Kay kung sayop ang information nga imong nadawat, mga higala dili gyud pud ka kadawat sa gitanyag nga kinabuhing dayon. Dili ka makaangkon ana. Pero aron mga higala madetalye nato na atong tan-awon ang Mateo kapitulo 13. Dito ta mga higala sa Mateo kapitulo 13 kay mo ni basihan nato sa ato ang pagsusi sa atong kaugalingon kung tinuod ba tang naa diha gid sa Ginoo. Atong basahon higala diri sa kinini ang Mateo kapitulo 13 bersikulo 18 hangtod ta sa bersikulo 23 nag-ingon diri si Ginoong Hesukristo siya pasumbingay. Matud pa niya, busa paminaw kamo sa sambingay sa magpupugas. Sa diha nga si bisan kinsa nga naminaw sa pulong sa gingharian ug wala nakasabot niini unya nagaabot ang daotan ug nagasakmit ni adtong mga napugas diha sa iyang kasing-kasing
Kini siya mao ang midawat sa binhi diha sa daplin sa dalan. Bersikulo 20. Apan siya nga midawat sa binhi didto sa kabatuan nga dapit mao siya nga nagapaminaw sa pulong ug diha-diha uban sa kalipay nagadawat niini. Galing siya walay gamot diha sa iyang kaugalingon apan nagalungtad sa makadyot kay sa diha nga ang mga pagkasakitan ug mga paglutos nagaabot tungod sa pulong sa walay madugay siya napandol. Bersikulo 22. Siya usab nga namidawat sa binhi diha sa katunukan mao siya nga nagapaminaw sa pulong ug ang kabalakan niini nga kalibutan ug ang pagkamalimbungon sa mga bahandi nagatuog sa pulong ug siya nahimong dili mabungahon. 23. Apan siya nga namidawat sa binhi nganha sa maayo nga yuta mao siya nga nagapaminaw sa pulong ug nakasabot niini mao usab ang nagapamunga ug nagadala ang pipila usa ka gatos ang pipila kanuman ang pipila katluan. Mao ni mga higala ang kinini ang gisulti ni Kristo Jesus nga atong basihan diha sa pagsusi o sa pagsuta sa atong kanini ang relasyon diha sa Ginoo. Now, para di ta malangan higala, moingon ta kaning niya sa kuan kay gipanag-ing man gud ni mga higala sa tawo. Kanang kasing-kasing kuno nga mura lang kuno og naa sa yuta nga ingon sa dalan. Unsa man ni siya pangutana ta diretso ta, luwas ba ni? Tubag mga higala dili na siya luwas. Ipasabot ni Kristo diha mga higala kana siya dili luwas na. Nganuman, sa paghulagway ni ana mga higala sa diha nga siya nakadungog ang binhi kuno mga higala mo ang pulong sa Dios. Niya nadunggan. Unya, ato ni isiran kay bana. Bana kay Mason kay naman ko'y nagpanday sa likod. So, sa diha nga nakadungog siya sa pulong sa Dios unya karon mga higala matud pa sa pasumbingay ni Kristo diha miabot kuno ang langgam unya gikuha niya mao man na diri ang iyang kuan kun mga igsoon sa milabay pang mga bersikulo diri sa kanini ang kining magsugod ka diha sa kuan 13:1. Makita nimo diha mga igsoon kung imo ay diretso basa diha sa kining ang bersikulo sugod ka diha bersikulo 1 gyud ta diretso na di sa bersikulo 9. Mo gisulti na diha niya pag abot na to rin mga igsoon sa atong gibasa diri na lang ta diretso sa gibasa sa atong gibasa karon diretso na lang ta diri sa paghatag ni kining Kristo og pagpasabot ngadto sa iyang mga tinun-an, no? Nga kana kuno mga higala nga nagtawo nga nakadungog sa pulong sa Ginoo unya gipakasama sa usa ka dalan naa kunoy kini ang mikuha sa maong pulong ug kana nga pulong nga gihulagway sa binhi mao si Satanas. Kay kung maghisgot mo kag dalan mga higala dunay mga tawo nga ang ilang kasing-kasing murag dalan maminaw sa pulong sa Ginoo di kasabot sa pulong sa Dios. Ano di makasabot? Kay samtang naminaw sa pulong sa Dios mga higala, perti naghanang gihuna-huna, trabaho, kini ang negosyo, unya suroy-suroy, unya napay daghang huna-huna mga higala nga abot. Kini kuanon jud ko ini karon danihon jud ko ani kanang manghuna-hunaan mga higala. Mao na ang gigamit nga kasangkapan ni Satanas aron iya mga igsoon nga kuhaon ang binhi nga napatong na unta sa iyang salabutan. Mo nang di kasabot kay naay daghang moabot nga panghuna-huna naminaw sa pulong sa Ginoo mo ni gitawag mga galag kanang present but mentally absent. Naminaw sa pulong sa Ginoo murag gyud kang magtanaw ka murag gyud naminaw gyud din ako. Pero wa gyud kasabot kay ang utok day mga galag perting daghan nang nangaging huna-huna. Kini danihon jud ko ani mahimo ko ani rong mautro akong reliyon, masuko niya si mama. Sa kung saan lang, ang uban mga higala, naminaw nimo, pero ang huna-huna mga higala, naa sa iyang huna-huna, tuwa day sa kuan ganini ang mga barkada, naligo dito, aha na ngadto, lingaw-lingaw, mga happy-happy. Muna mga igsuon ang kasing-kasing sa tao o sa labutan sa tao nga murag dalan. Imong pugsan, daghan kay nangagi. Ug katong nangagi, gikuha mga higala ang lisos pagtuo nga makaluwas unta sa iyang kalan. No? Latagaw kay utok ba? Mo na imong higala ang gitawag og tawo nga nagkabaton sa kasing-kasing nga gihulagway nga sa masdalan.
Di pangutana luwas ba na? Ang tubag higala di na luwas. Mao ni gisulti diya sa Juan 3:18 hangtod 20, unya 36 po niya diha po sa Juan 10:26 mga higala. Kanang mga bersikulo kung imong basahon na mao na mga igsoon ang naghatag og kasayuran nga ang tawo nga wala mudawat o wala mutuo sa maayong balita di gid na siya luwas. Mao na siya gipasabot ni Kristo. Ang ikaduha mga higala kanang kasing-kasing sa tawo nga daw sama sa usa ka yuta pero bagag bato, batuon ba nga yuta. Nga pagkaduog sa pulong sa Ginoo higala ingon pa diha nga ang binhi kuno nga nadawat diha sa yuta nga batuon kining tubo dayon, tubo dayon. Pero pag abot mga igsoon sa init, kini nalaya kay kini nagulagway higala may tungod sa mga pagsulay, may tungod sa mga paglutos. Oh, dawat sa Ginoo hilak-hilak pa ni makayo ka apertig yung nakasabot ginig maayo. Si nakasabot gid na. Nga unsa kanindot kayo ang grasya sa Ginoo nga imbis na impierno siya karon nga iyang gidawat si Kristo Jesus, dawaton si Kristo di na di sa impierno, hilak-hilak pa na. Pero mga igsoon pag abot sa pipila ka mga adlaw ingnan lang sa tagtungod nga sige, balhin-balhin mo relihiyon, di ba? Sa mahitabo sa inyong pamilya, di gina malubong sementeryo. Sementeryo ra ihadlok. Og nila pa mga higala murag gisaw, hadlok kun ragbunot. Kay kana mga higala papanghadlok ano ba na sige balhin-balhin mo relihiyon nga gani mamatay sa inyong mga kaliwatan di gid na ilubong diri sementeryo. Mo na nga ang mga parente ay pagbalhin-balhin ba kay unsa may tabo na to maangin minimo. O ingon ana mga higala. Ug daghan pang mga butang nga posible nga mo ni gitawag og agianan sa mga paglutos. Ang uban mga higala mayon din nga pastor, di na lang ko mopadayon sa atong Bible study pastor, di na ko padayon sa pagsimba pastor kay suko akong mama. Sulti akong ginikanan, dili ko no kubahinan og yuta. Higala sultihan ti ka, ug mamatay ka di imong dala ng yuta. Yung ka nga, dili mi bahinan sa mong negosyo. Sultihan ti ka higala bisag unsa pang mga butang nga nabatnan imong kalibutan na mamatay ka di na nimo madala. Ang importante gyud maigsuon, bahalag wa kay kaptangan ining kalibutan. Ang importante mga higala nga ikaw na kay siguradong kaptangan sa langit. No? Na kay kaptangan sa langit, mahisgutan raw niya nato ng mga kaptangan nga imong mapundod sa langit. Pero kung ikaw di ka mo alagad sa Ginoo, wa gyud kay kaptangan sa langit. No? Wala gani kay sanina para pang langit. Mo na mga higala akong kuana, mo na nga kung mibiya ka sa pag-alagad sa Ginoo kay nahadlok ka sa mga paglutos. Oh, nahadlok ka sa unsa pa na diha nga gigamit sa pagpanghadlok nimo. Ayaw kahadlok kay abi ninyo mga higala, ako bitaw ingnan man kuno sa akong mga kuan nga dili kuno ko hatagan nila og kabtangan, wala ko'y bahin sa yuta. Awa ko balaka kay ang Ginoo makahatag man natong yuta. Oh. So, mo na mga igsoon, dili ta mo na ang gipasabot ana mga igsoon nga kanang gitawag og kasing-kasing nga daw sama sa yuta nga bagag bato. No? So, unsa man kini sila? Mubiya dayon sa pag-alagad. No? Nga pangutana pastor, unsa man ni siya? Luwas ba ni? So, kana nga pangutana, tiwason sa nako ni tubagon ko ra uni ana, no? Ikaduha mga higala, kaning gitawag og sampinitan. No? Nasa bersikulo 22, no? Kining ni ang sa 22, sampinitan. Kini magsun mo ni ang kalidad sa tao nga nakadawat sa Ginoo. Pero mura nig bulanon, simba ni sa Ginoo. Ambot usa ka bulan makasimbar ba kani kaisa? O ka siguro isa ka tuig wa gisimba-simba. Nya bisitahan nimo ni, maayo kay butagan. Uy, pastor, salamat pastor nga naa mo. Brad, simba ta, Brad. So, pastor, maglisod ko na simba, pastor. Kay kada adlaw manggod pastor niya mong negosyo. Mga igsoon mo na ingon niya nga ang kahangawa sa kalibutan midawat sa Ginoo, mingon din nga ni angkon niya si Kristo na dawat niyang kaluwasan pero dili ka pangalaga di mahimong mabungahon kay nay daghang rason. Pastor manggod kini akong negosyo, pastor di gid pwede mabiyaan. Oh, pati naghanang rason. Kuan man gud pastor, dili ko ka kuan pastor kay unsaon man gud nga ako sinaligan man gud gobernador. O ano ba? Daghang mo na mga igsoon ha, daghan pa siguro mahisulti ninyo kung say mga matawag na balabag sa imong pag-alagad sa Ginoo. Halos dili nakaampo, dili nakasimba, dili nakabasag Biblia.
Dili makapakita mga higala sa gitawag og mga maayong buhat nga gikinahanglan sa Dios. Dili siya makahatag sa pag-alagad sa Dios nga di siya ba makapasidungog sa pagkamanluluwas ni Kristo nga iyang gidawat nganuman tungod sa mga bahandi sa kalibutan. No? Nya pangutana karon diri ta karon sa pangutana kay mao ra man ni silang duha kay kini ikaupat mga higala nindot man kaini. Pangutana unsa man ning duha luwas ba ni pastor? Mo na ron ang importanteng pangutana. Kani sila pastor unsa man na sila luwas ba na? So aron mga higala masabtan nato na nga unsa man ni sila luwas ba ni sila? Atong basahon mga higala ang Roma. Iporta muhatag mga igsuon sa dugang pang mga katinawan gikinahanglan nga gikan sa balang kasulatan makuha nato mga igsuon ang tubag sa Ginoo ining mga tawo nga ingon ana og kalidad. Duha na sila batuon og sampinitan. Ang pangutana diha karon luwas ba na sila? Gitubag na nato tong pinakauna mga higala di gito luwas kay ngano di mo tumutuo kay ang yawa grabe man nagsiwat man ang mga demonyo nagsigagi-agi para puniton ang bisan unsang mga lisos pagtuo gitisok sa iya mo na gitawag tao mga higala nga di gid mo tuo kay naay daghang demonyo nga ingon ta nga pastor lupigon day sa demonyo ang pulong sa Ginoo nga ang pulong sa Ginoo gamhanan pa man kaysa labaw sa tanan. Abi ninyo mga higala na magutay freedom, naman kay free will. Gamahanan ang pulong sa Ginoo kung imong tugutan, pero kung di ka mutugot, di mo pugka-pugsos Ginoo. No, mao na diha mga higala, no? So dirita. Hinumduman nato perting daghanang mga tawo ingon ana ginaya kanang sa kaning ni ang murag dalan ba. Dirita. Pangutana mga higala mo itong tubagon nga nangingon nga kining ni karong batuon nga kasing-kasing idawat sa Ginoo kini pong kining sagbutong nga kasing-kasing midawat sa Ginoo luwas ba na arita mga higala sa kining ni ang Roma kapitulo 5 bersikulo 20-21. Naon na to ha sa gingon ni dire. Dugang pa ang balaod misulod aron sa aron ang paglapas mudagaya. Apan hain ang sala midagaya, ang grasya mas labaw pa nga midagaya. O, muna gingon mga higala ha, tanawa, balik ko na itong basa 20. Dugang pa ang balaod misulod aron ang paglapas mudagaya. Kanang pulong mudagaya mga higala mo, mulambo ba? Sa lain ng pagkasulti, mudaghan. O, gihatag ang balaod kuno may suon, aron kuno nga ang paglapas mudaghan or mulambo pag-ayo ang paglapas unsay nakapa daghan o unsay nakapalambo sa kalapasan ang balaod kay ang balaod mga isuon mga sa sinugdan isa ray gihatag sa Ginoo dito sa Garden of Eden ayaw pagkaon pero sa diyang gilapas mga isuon ang balaod nga isa gidaghan sa Ginoo pag-abot ng Moses di ka mukaog ulang di ka mukaog alimango perti daghan ang gidili dili ka basta basahan ninyo ng libro sa Levitico. Gihatag ang balaod aron kuno manghigala mudagsa o mudaghan o mudagaya o mo lambo ang paglapas, no? Apan hain ang sala midagaya ang grasya mas labaw pa nga midagaya. Unsa kuno manghigala? Kung midagaya manggani ang sala tungod sa balaod ang paglapas midaghan ang grasya pud mga igsoon mas labaw pa nga midagaya ang ang grasya mo ning yun nga apan hain ang sala midagaya kung asa kuno ang sala midaghan pag-ayo midagaya ang grasya mas labaw pa nga midagaya sa ato pa kung ibutang ko nga ingon ana mga igsoon ka habog ang sala tungod sa balaod labaw pa gyud mga igsoon nga mipatigbabaw diha ni ana ang grasya. Unsa man ang grasya? Ambot pasabot mga igsoon sa grasya kaluoy o gasa. Damor nga ang tawo may igsoon nahimo siyang usa ka makasasala. Wala gyud gisira sa Ginoo ang iyang kaluoy ug gugma. Wa niya gisira, milabaw pa. Buti pasabot bisag unsa ka kadautan, bisag unsa ka makasasala, ang kaluoy sa Dios wa mawala. Midtubo pud ug milabaw pa ang iyang mga igsoon nga ang iyang grasya ug ang iyang kaluoy ug ang iyang tinguha nga maluwas ka
Ug mo na hinungdan mga igsoon nga tungod sa daghang paglapas nga gibuhat sa tao, si Kristo nanaog sa kalibutan. Ug dito sa krus mga igsoon, walay pulo panagana. Gihatag niya iyang kaugalingon nga mahimong lukat ug bayad sa imong mga sala. Mo na ingon niya diha karon. Ingon sa bersikulo 21, aron maingon nga ang sala mihari ngadto sa mga aron maingon nga ang sala mihari ngadto sa kamatayon, bisan sa sama nga paagi ang grasya muhari pinaagi sa pagkamatarong ngadto sa kinabuhing dayon pinaagi ni Hesukristo nga atong Ginoo. Tanawa ra mga higala, unsay gisulti niya diya sa bersikulo 21, ayuhon gid nato ni og paniid aron maingon nga ang sala mihari ngadto sa kamatayon. Unsa kuno? Kinsa di hari sa kamatayon? Ang sala. Oh, bisan sa sama nga paagi ang grasya muhari pinaagi sa pagkamatarong ngadto sa kinabuhing dayon pinaagi ni Hesukristo nga atong Ginoo. Ang kwan ko na mag-igsoon, ang grasya muhari pinaagi sa pagkamatarong. Kung ang sala naghari sa kamatayon, ang grasya mga igsoon naghari diya sa pagkamatarong ngadto sa kinabuhing dayon pinaagi ni Hesukristo nga atong Ginoo. Atong ikwan para sayon sabton. Sa kasuguan mga igsoon mao ni, ang tao mabuhi pinaagi sa pagkamatarong. Karon nag-ingon man kasulatan, walay tao nga nakakaplag sa bug-os nga pagkamatarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. No? Kay nga naman ang tanan kuno natong mga buhat sama lamang sa usa ka hugaw trapuhan sa tubangan sa Dios. Sa to padrita ha, aron sayo nato sabton. Sa sala mga igsuon, kay ang tanan nakasalaman ug nakabsan sa himaya sa Dios, ang sala mga igsuon, bisag unsa pagkakabuutan, bisag unsa pagkakamatarong, ang imong pagkamatarong ug ang imong pagkabuutan dili makatangtang mga igsuon sa silot sa imong pagkamakasasala. Buti pasabot nga ang sala dili matangtang sa imong pagkamatarong. Ang sala mga igsuon dili mawala, ang tunglo sa sala dili makuha pinaagi sa imong pagkabuutan o pinaagi sa imong pagkamatarong. Mo na gisulti sa balang kasulatan. Nakahinumdum mo ni nakahinumdum mo ni Cornelio. Si Cornelio magison sa libro sa mga buhat, grabe kabuutan, hinimbahon, mainampuon. Unya, ang tibuok niya pamilya, ang asawag, mga anak, apil ang iyang mga kauban sa panimalay, nagsimba ug siya mga higala manggihatagon sa mga kabos. Nagampo siya. Naggipakita mitungha ngadto kaniya ang anghel ug nag-ingon, Cornelio, ang imong mga halad ug ang imong pag-ampo ug ang imong pagkamatarong miabot ngadto sa atubangan sa Dios. Ingon nga usa ka handumanan. Nganong ingon man nga ingon sa handumanan? Kay igo lang siyang handumanan, nakadayeg ang Ginoo siyang pagkamatarong. Pero naglanto ang Dios nga kini maimpirno gini. Sultihan ta lang ka mga higala. Nag-ingon gid ang kasulatan. Episo 2:8. Unsa kuno, kay tungod sa grasya kita nangaluwas pinaagi sa pagtuo, dili sa atong kaugalingon. No, dili sa atong kaugalingon, kini ang gasa sa Dios. Unsa gisulti sa 9, dili pinaagi sa mga maayong buhat aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. So buti pasabot higala, bisag unsa pagkakabuutan, bisag unsa pagkakamatarong, bisag unsa pagkamatinabangon, bisag unsa pagkakamangihatagon, kung wala nimo madawat ang manluluwas, moadto lang gyapon ka kalayo sa impierno. No? Moadto ka sa kalayo sa impierno. Tanawon ko nun nato mga igsoon, kung ang pagkamatarong diha sa pagkamatarong sa usa ka tawo nga wala makadawat sa kaluwasan, unsa may gisulti sa balaang kasulatan, nagpabilin gihapon siyang makasasala. Mao nang ingon ang kasulatan, aron maingon nga ang sala mihari nganha sa kamatayon. Mihari nga sa kamatayon. Buti pasabot mga igsoon, bisag unsa pa ka kamatarong, ini kamatay nimo mga higala, maimpirno ra gihapon ka. Pero ingon niya sa bersikulo 21, ingon pa niya, bisan sa bisan sa samang paagi ang grasya muhari
pinaagi sa pagkamatarong ngadto sa kinabuhing dayon pinaagi ni Hesukristo nga atong Ginoo. So niyo si diri mga igsoon sa sama pud kuno nga paagi ang grasya moari pinaagi sa pagkamatarong. Kining pagkamatarong nga giharian sa grasya mga igsoon, dili na pagkamatarong nga ato, pagkamatarong na nga iyas Ginoo. Buti pasabot nga ng pagkamatarong nga iyas Ginoo naghari diha ang grasya mga igsoon. Sa diha nga kanang pagkamatarong nga iya sa Ginoo naangko nato. Unsa nga paagi maangko nato na sa diha nga gidawat nato si Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Nahimo kuno kitang matarong, dili ingon nga na matarong ta sa atong kaugalingon apan na matarong ta sa pagkamatarong nga iya ni Kristo. Mo na ingon sa Roma kapitulo 3 bersikulo 22 mga ison, bisan ang pagkamatarong sa Dios nga pinaagi sa pagtuo ni Hesukristo. Sa unsa kuno nga pagkamatarong sa Dios mga igsoon maangkon sa tao, pinaagi sa pagtuo ni Hesukristo ngadto sa tanan ug nganha kanilang tanan nga nagatuo kay walay kalainan ang tanan. Buti pasabot ako, ikaw, kitang tanan, wala tay kalainan, puros ta mga dautan. Pero ang pagkamatarong sa Dios naangko nato sa diha nga kita midawat, mituo kang Ginoong Hesukristo nga atong bugtong personal nga manluluwas. Buti pasabot higala, ang pagkamatarong sa tao dili madawat sa Dios. Ang pagkamatarong nga gikan sa Dios mao ra ginay madawat sa Dios. Ug kanang pagkamatarong nga naangko na sa tao sa diha gidawat niya si Kristo nga iyang Ginoo manluluwas. Nakabaton ka sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Karon dirita, kining tawo nga nakadawat ni Kristo nga samas bato ang kasing-kasing o batuon nga yuta na kasing-kasing o kining tawo nga nay kasing-kasing nga sagbuton, ang pangutana maimpierno ba ni? Ang tubag maigsoon dili. Nganuman, nakadawat ni sila sa pagkamatarong sa Dios. Kanus-an nila nadawat ang pagkamatarong sa Dios atong higayon nga gidawat nila si Kristo Jesus. Ang pangutana, maimpierno ba ni? Ang tubag dili. Dili sila maimpierno. Tinuod mga igsoon nga mibalik sila sa kalibutan. Tinuod mga igsoon nga di sila mabungahon, di sila mapuslan sa Dios, pero nakadawat sila sa pagkamatarong sa Dios. Kung ilang taon sila dili matarong. Mo na ingon ang balaan nga kasulatan mga igsoon sa bersikulo Roma kapitulo 5 bersikulo 21. Aron maingon nga ang sala mihari nganha sa kamatayon. Kanang pulo may galami ang sala mihari ngadto sa kamatayon. Buti pasabot bisan pagkag unsa ka kabuutan, kumo kay hari man ang kamatayon, mamatay ka sa impierno. Bisan pagkag unsa ka kabuutan, bisan unsa pagkag kamatarong nga tao. Pero wa ka kadawat sa manluluwas, mamatay ka sa impierno. Nganuman kay ang naghari sa kamatayon si Satanas man. Pero pinaagi sa grasya mga igsoon sa Ginoo, bisan ikaw mudawat kang Kristo, dili ka matarong, nakaangkon ka sa pagkamatarong sa Dios, bisan di ka magtinarong, di gihapon ka maimpierno. Nganuman ang pagkamatarong sa Dios mao nimong naangkon. Naangkon man nimo ang pagkamatarong sa Dios. Dili ka matarong, pero ang pagkamatarong sa Dios nadawat nimo, naangkon nimo. Wa lang nimo gamita ang pagkamatarong sa Dios, wa nimo gikinabuhi ang pagkamatarong sa Dios. Pero ikaw nakadawat sa pagkamatarong sa Dios. Kay kanang pagkamatarong gisgutan niya mga higala, di man atoa. Iya man sa Dios. Ang pangutana, maimpierno ba sila? Ang tubag mga higala, di sila maimpierno. Pero pangutana, sa ato pa pastor, pwede rin itang inigdawat nato kang Kristo? Di na tamo alagad sa Ginoo, dawato lang nato sa Kristo, di balik tas kalibutan. Sultihan ti kay gala, dili ingon ana ang katuyuan sa Dios. Kung ano man pastor, nga malangit ra man lagi. Arita, tanawon ta og nindot ba mga igsoon, dawato nimong pagkamatarong sa Dios kung mubalik kas kalibutan. Nindot ba? Arita mga higala, unsa gisulti sa ikaduhang Pedro. Tao nga nakadawat sa pagkamatarong sa Dios, pero wala niya gamita ang pagkamatarong sa Dios, himbalik hinuon siya ngadto sa kalibutan sa sala. Unsa gisulti sa Ginoo? Ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 20 lahos tas bersikulo 22. Unsa giingon? Kay kun human sila nakaikyas sa mga kahugawan sa kalibutan pinaagi sa kahibalo sa Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Sila nagapagapos pag-usab dinhi niini ug nabuntog ang ulahing kahimtang nila mas dautan pa kaysa sinugdan. Unsa mga higala? Nakadawat kas pagkamatarong,
Mubalik ka sa kalibutan, dili nimo alagaron ang Dios nga naghatag kuno sa pagkamatarong unsa kuno mas labi pang dautan ang imong kinabuhi kaysa sinugdanan nga wa pa nimo gidawat si Kristo. Mas labing dautan ang imong dangatan. Ngano man? Padayon na nato basa. Kay mas maayo pa unta alang kanila nga wala nahibalo sa dalan sa pagkamatarong kaysa human nga sila nagkahibalo niini o sa pagsimang gikan sa balaang sugo nga gitugyan ngadto kanila apan kini nahitabo ngadto kanila sumala sa tinuod nga panultihon. Ang iro mibalik ngadto sa ilang kaugalingon nga sinukat ug ang anay nga nahugasan ngadto sa iyang paglunang sa diha sa lapok. So unsay gisulti diri mga higala, mas dautan pa kay sa sinugdan nya ingon sa 21, mas maayo pa unta alang kanila nga wala nahibalo sa dalan sa pagkamatarong. Mas dautan. Nganong dautan man mga higala? Tungod kay sa unang higayon nga wa pa nimo madawat si Kristo, naapayawa nga mo panalangin nimo. Oh. Kay ang yawa mga higala, makapanalangin man na ang yawa sa mga anak niya. Pero og nakabantay mo mga igsuon, di ba nag-iunang kasulatan ang tanan nga tawo sa kalibutan nahimong anak sa yawa tungod sa nahimong kasalanan ni Adan ug ni Eva, nahimong tang anak sa yawa. Pero tanawa mga igsuon, pila naman kabuk dato sa mga anak sa yawa. Gamay ra man dato, piti man daghanang pobre. Oh, tinuod ba na? Piti daghanang pobre kaysa dato. Ngano man nga si Satanas wa man makapadato sa tanang anak niya. Tungod mga higala kay si Satanas wa say kaugalingong panalangin. Unsay buhaton ni Satanas mga higala? Iyang kawaton ang panalangin sa Dios. Oh. Nga ihatag unta sa Dios ngadto sa mga midawat niya. Kung ikaw mga higala midawat ka sa Dios nga imong Ginoo og manuluwas, ang Dios mo iso nag-release na dayon panalangin padulong nimo. Nag-travel na ang panalangin padulong sa imuha. Muabot na siya sa insaktong panahon nga ikaw nakakat-on na sa iyang kabubuton mo na nga ang panalangin sa Dios gadulong na. Karon kung mubalik ka sa kalibutan, ang katong panalangin mga igsoon nga gi-release na sa Ginoo padulong na unta sa imong kinabuhi, mautoy kawaton sa yawa, makawat sa yawa. Ngano man, himbalik man ka sa buluhaton sa pagkayawanon. So dili sa Dios protektaran ang imong panalangin. Unsay buhaton ni Satanas, iyang kawaton ang panalangin sa imong kinabuhi. Unya iya ning ihatag sa iyang mga anak nga iyang nagustuhan. Muna nga ikaw Kristohanon, sa imong pagpangalagad sa Ginoo pagtinarong gyud, ayaw gyud tinunto. Ayaw gyud og himo og mga butang nga salawayon sa makapasakit sa Ginoo. Kay ngano man, ang imong panalangin dili nimo maangkon ngano man kawaton sa yawa. Mo na nga nabala ang kasulatan nga mas labi pang lisod ang imong dangatan kay ngano man tungod kay iro man ka. Paglantaw sa Ginoo, dili ni angay panalanginan. So, unsa man ang iro mga igsoon? Di ba ang iro dalo, hakog? Ngano man kanunay kulang. Oh, may lang. So, ingon ana mga igsoon, no? Ato lang may hatagan og dugang pang pagkatinawan o pagpasabot mga igsoon, ang kaning ni ang pagkairo, mahisgutan na nato nas tumoy-tumoy na atong diskusyon karon. Nganong unsa man ning iro? Kanang mga tawo maisuon nga pag-abot sa pagsulay, pag-abot sa mga paglutos, musulin din dahil mubiya sa Ginoo. Kanang mga tawo maisuon nga mga kana bang mas ipalabaw nila ang ilahang mga bahandi sa kalibutan kaysa pag-alagad sa Ginoo. Ang tawag sa Dios ana nila maisuon unsa na sila? Iro ug baboy. Oh. Iro ug baboy ang tawag na nila. Karon, wa pa nato isgot itong ikaupat katong maayong yuta. Kini may itong isgutan ng isuon. Kana sila unsay tawag ana luwas. Mibalik sa kalibutan, ingon na balang kasulatan, mas labi pang dautan ang ilang dangatan. Pastor nga nganong unsa may nganong dautan man kayo? Malangit man kana pastor, nya nganong dautan magpadulngan? Atong basahon ni Gala. Hebrehanon kapitulo 6 bersikulo 4 hatod ta sa bersikulo 8. Unsay giingon diri? Kay dili mahimo alang ni adtong kinsa sa makausa gihayagan na og mitilaw na sa langitnon nga mga gasa og gihimo na nga mga umalambit sa balaang espiritu ug mitilaw na sa maayong pulong sa Dios ug sa mga gahom
sa kalibutan nga umalabot. Kung sila mubiya sa pagbag-o kanila pag-usab ngadto sa paghinulsol, sa nakita nga sila nagalansang sa krus pag-usab ngadto sa iyang kaugalingon sa anak sa Dios ug nagbutang kaniya sa dayag nga kaulawan. Unsa gisulti siti? Kay ang yuta nga nagainom diha sa ulan nagaabot sa makadaghan. Nganha niini og nagpatubo og mga hirba nga angay kanila sa kangkinsa kini giatiman, nagadawat sa panalangin gikan sa Dios. So kuno nagadawat gikan sa panalangin sa Dios. Kanang bersikulo 7 ng isa ato ra na i-discuss ato lang padayon og basa. Bersikulo 8. Apan kanang nagatubo og mga tunok og mga sampinit gisalikway og mohiduol ngadto sa paggatunglo kang kinsang katapusan mao ang pagkasunog, no? Mao na mga igsoon ang gisulti dira. Kansang katapusan mao ang pagkasunog. Na pastor, maimpirno din na pastor. Sunog man lagi. Sultihan ti kay igsoon, dili na tanan nagisgot og sunog, dili tanan nga ang magisgot gani ang bersikulo og kalayo, dili tanan magisuon pag ingog kalayo impierno na na. Kay naay gisulti sa balaang kasulatan mga igsoon nga ang mga pagsulay gitawag na siya kalayo, no? Ang Holy Spirit gani mga igsoon gitawag sad siya kalayo nga nagahinlo, nagpurify. So pag moingon nga ni kalayo, ayon di na to nasabtod nga impierno na yon. Pares ba tawag mga igsoon anang pulong bautismo? Ang pag-una-una sa mga tao magigala pag ingon ng bautismo tubig dayon na. Dili oy. Na may dagang bautismo mga igala nga gisgutan sa Bible nga dili tubig na gitawag bautismos panganon, di ba? Tubig. Di man na yung tubig na gitawag bautismos espiritu. Oh, tubig di na. Napig yung bautismo sa kining gitawag og bautismos kalayo. Oh. Napig gitawag maigsoon og bautismos kamatayon. Na, mo na nga pag ngayon nga bautismo, ayaw mo na huna ang tubig dayon. Mao man yung nahaon ko sa ubang mga kuan ko niya isa nga magpabautismo, tubig din huna-hunaon. Mao po ni mga igala sa Biblia pag moingon ni kalayo, ayaw po day huna-huna ang impierno na dili na impierno ay. Karon direta, unsa may proof mga igsuon nga dili siya impierno? Tan-awa ang bersikulo 5. Kung imong tanaw ng bersikulo 4 maigsoon, nagsulti na nga kanang tawhana luwas gina, nakadawat na sa Ginoo, na nakaambit na matud pa diha sa atong nabasa, no? Nakaambit na sa balang Espiritu Santo. Kanang pulong nakaambit, buti pasabot ana nakaangkon, no? Nakabaton. Pero tanawa sa bersikulo 5, tin-aw kay mga galang gisulti. Ug mitilaw na sa maayong pulong sa Dios. O nakadayeg nakasabot og pulong sa Dios ug unsa pa? Og sa mga gahom sa kalibutan nga umaabot. Unsa maning gahom sa mga kalibutan nga umalabot? No? Gahom sa kalibutan nga umaabot. Unsa maning gahom? Nakadawat na kuno sa gahom sa kalibutan nga umaabot. Kanang gahom mga igsoon mo nang gisulti sa 1:12. Sa King James Version mga igsoon nga English, ang gitawag dito, He gave the power to become the sons of God, even to them who believe in His name. Kanang pulong mga igsoon nga sa Bisaya lang gitawag og katungod. Pero mga igsoon sa English gitawag og kagahom. Dili mga igsoon ang kagahom nga gisgutan diri nahimo kang anak sa Dios. Ug unsa kuno ang anak sa Dios? Unsa kuno? Og sa mga gahom sa kalibutan nga umalabot. Buti pasabot mga igsoon dili maimpierno. Katong mitalikod og mibiya sa pag-alaga dili maimpierno. Nganuman, makapuyo man siya sa umalabot nga kalibutan. Kanang umabot nga kalibutan mao na mga igsoon nga gisgutan sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 1. Dili impierno, dili siya maimpierno. Moadto siya ngadto sa kalibutan nga umalabot tungod kay anak naman siya sa Dios sa dihang gidawat na niya si Kristo Jesus. Pero ang problema niya mga igsoon sa bersikulo 6, iyang gipakaulawan, iyang gipanamastamasan ang Dios. Ug kana mga igsoon di gid na mapasaylo nga sala. Mo na gitawag mga igsoon sala nga dili mapasaylo. Ayaw huna-huna nga pag moingon ang Dios og sala nga dili mapasaylo, maimpierno gini kay di mapasaylo. Lahi mga igsoon ang iyahang sala nga ang lahi ang sala mga igsoon sa taong nakaangkog kaluwasan nga dili mapasaylo. Unsa man na bisag kinsa pay mo ampo, bisag kinsa pay, bisan pag tanang pastor sa kalibutan imo paampuon, tanang pari imo paampuon, tanang tawo magampo para sa imo. Kanang pasayloa di gina nimo madawat kana imo gipangayo nga pasaylo.
Unsa man ang pasaylo apostol? Nga di gid mahatag sa Ginoo. Naa mag-isun sa bersikulo 8, dili na siya para impierno nga silot. Unsa man ang gisulti sa bersikulo 8? Apan kanang nagapatubo og mga tunok og mga sampinit gisalikway og nahiduol ngadto sa pagkatunglo kang kinsang katapusan mao ang pagkasunog. Mao ang pagkasunog. Unsa may masunog? Naa sa bersikulo 7, panalangin. Sa diha mga igsoon nga ikaw mobiya sa pag-alagad sa Ginoo, murag gyud kag nasunugan. Nasunugan murag gyud ka mga igsoon og nabagyuhan. Wag tangyod ang tanan nimong panalangin. Ngano man, ang Dios nasuko nimo, ang yawa nasuko nimo, mura kag bibingka, init sa ilalom ug init sa ibabaw. Walay Satanas nga mo panalangin ug walay Dios nga mo panalangin. Mo na nag-ingon bala ang kasulatan, mas unsa kuno? Sa atong gibasa ganina sa ikaduhang Pedro, ingon pa niya, mas dautan pa kaysa sinugdan. Sa ulahi, ang kahimtang nila, mas dautan pa kay sa sinugdan. Ngano man, sunog tanang panalangin sa imong kinabuhi. Para may bawaan na to, unsay sunugon, tanawa na to. Muna nga kita mahigsoon nga nakadawat sa kaluwasan, gisulatan ta sa Dios aron nga kita moalagad sa Dios, nga naay kahadlok. Yung uban magigsoon, ingno may nuna to, dawata si Kristo Jesus, nga mo ginog manuluwas, bisan pag unsay buhaton sa imong lawas, imong kalag, di maimpierno. O di mo nang uban mga isuon nga perting buluyaguna. Nya ingnon din nimo nga pag tinarong brad, ingnon na pagka ingon ka pastor, ay labot ng may binuhatan sa kaluwasan. Anong magbuhat mo kung maayo nga di mo ko ganahan ana? O, di ba? Ngano man nga doon na may mga taong di mo tuo na tugwali. Sulti ka nga sa ding dawato nimo si Kristo Jesus, doon na nakikinabuhing walay katapusan. Bisan pa kag magkasala, luwas gihapon ka. Mo man imong mo man kasagaran na tumutudlo. Pero wala na to tudloi og systematic mga igsoon nga pagtulon-an sa Dios ang mga Kristohanon. Mao ni hinungdan mag-igsoon nga daghan kay mga Kristohanong badlungon. Bisag unsaon nimo gwali, mura nang utok mag-isog bato, di gidutlan. Buluyagon kayo, musukol pas pastor, no? Nya isog man gid kay pastor, ingnon man pastor, bukas ang pultahan sa inyong pagsulod, bukas po yung pultahan sa paggawas. Ana din ang pastor. So, ang nahitabo mingson ang gawas na ng mga membro ngano man kay puros man mga batingulag ulo sa wali puros man naigo nya magbagol ba siya mabiti isulti nila nga inibitaw dawat na kang Kristo bisan patagkabuhat tag sala luwas gihapon ta di ba mo man ilang gitudlo na to ning pangutana mga igala kining mga tawana nga ingon ana og pagtulun-an nga ilang nadawat nasagap ang pangutana tinuod kan ang luwas. Dili na sila luwas. Gano man, dugay ng pasaway, dugay ng pabadlong. Perti daghan ang mga Kristohanon mga igala. Perti ng dugayang pasaway, pabadlong. Wa man mga isuon, mahitabo ning gisulti sa Bible. Wa man masunog panalangin nila. Sa tinuod lang mga isuon, dili gid sila tinuod nga Kristohanon mo na nga atong klarohon ha, daghan karon nga nagsimba nga dili gid mo tinuod nga luwas. Kay ang tinuod nga luwas mga igala, sa diyang mubalik sa pagpakasala, sunog ang tanang panalangin gyud nila. Ngano man kay mo may gisulti sa Ginoo. Mo na nga tanawar ha. Unsa man ang mga gitawag og mga wala nga panalangin sa ilang kinabuhi. Atong basahon mga igsoon ang Hebrewanon kapitulo 10 bersikulo 26. Matud pa diri kay kung kita magapakasala nga kinabubuton human nga kita nakadawat sa kahibalo sa kamatuoran, wala nay nahabilin nga halad alang sa sala. So, buti pa sa buti na mapasaylo ka. Sa diyang nadawat nimo ang kapasayloan sa Dios, sa diyang nadawat nimo ang pagkamatarong sa Dios, sa diyang nga imong nadawat kanang tanan tungod kay imong pasulod si Kristo sa imong kasing-kasing, unya mubalik ka sa pagpakasala unsa kuno? Wala nay sala, wala nay pasaylo ana nga klase sa sala. Sa wala nay nahabilin nga halad alang sa mga sala. Buti pasabot wala nay pasaylo para sa sala. No? Ngano man nga wala may pasaylo, ato raw na ako lang maisod kana balikan nato na kay isa ra man ka bersikulo akong kinini ang gibasa dito ta mga isuon pa kuno sa diri sa Mateo mga isuon no Mateo ara man to ha okay. Naay gisulti diri mga isuon sa kining
Mateo nga gitawag may isuon og saha Mateo kapitulo 22. Sakto ba ko? 12 siguro dito mga isuon. Dito sa 12 di ay. No? Sige. Mura man to og kato ba mga isuon nga gitawag og sala sa espiritu. Di 15 man tingali to na nalipat ko mga isuon da, no? Nalipat yun ko sa aning ato karon nga gikuan. Katong ingon nga ang magpakasala diha sa ha na kuan ko ani nalipat ko yung ko ani mang gisuon. Nakalimot na ko. Na siya nga magpakasala bitaw sa espiritu dili na gyud mapasaylo o sige di nang nakutukon kay nalipat ko igso na wala na ko mainom dumi kay na-focus akong kuan diri. Niyo dito mo igso na ako lang kuan kamo na pangita na nga mga Bible believer o mga Bible reader, no? Tigbasag Bible kay na kuan na hinumduman ako to. Di ba nag-ingon mga igsoon nga ang magpakasala sa anak sa tao mapasaylo pa. Ang bisan unsang panamas-tamas o mga pagsultig dautan batok sa anak sa tao mapasaylo pa. Apan ang magsulti og dautan batok sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo. So, ang sunod nga bersikulo nagingon dito, ang tanang mga kasalanan mapasaylo sa anak sa tao. Apan ang bisan kinsa nga nagasulti og dautan batok sa balaan nga Espiritu Santo dili gayud mapasaylo dinhi niining kalibutana o bisan sa umalabot nga kalibutan. So, buti pasabot igsoon dili mapasaylo dinhi ining kalibutan nga atong gipuy-an o sa umaabot nga kalibutan. Ang pangutana nganong di man impierno? Ang tubag mga igsoon kung magpakasala ka sa balang Espiritu Santo, dili man ka maimpierno, pero di sad pug ka mapasaylo mga igsoon bisan pa dito sa ikaduhang kalibutan. Di ka mapasaylo diri sa kalibutan, ini atong gipuy-an nga kalibutan o bisan pa sa umaabot nga kalibutan. Nganong nagisgot man umaabot nga kalibutan tungod kay ang nakadawat ni Kristo di na manggod maimpierno. Kay nag-ingon man Ginoo, gihatagan na niya og kinabuhing walay katapusan. So dili ka makasulti nga pwede ra di ay pastor og magpakasala ta. Niata karon mga igsoon unsa may resulta kung ang usa ka tawo mga igsoon nakadawat sa espiritu pero mobalik ngadto sa pagpakasala sa espiritu. Magpakasala sa Ginoo. Tanawa ra, balik na ta Hebrehanon kapitulo 10:26. Kay kung kita magapakasala nga kinabubuton human nga kita nakadawat sa kahibalo sa kamatuoran, wala nay nahabilin nga halad alang sa mga sala. Mo nang gitaw dili lang gyud ka mapasaylo. Unsa may tabo nimo? Ingon na sa 27. Apan usa ka tinuod nga makahadlok nga nagapaabot sa paghukom ug nagadilaab nga kaligutgot nga muot-ot sa mga kaaway. So giisip ka maigsuon nga kaaway. Gitagaan ka sa gasa pero nakig-away ka sa Ginoo. Unsa man ang gibati sa Dios naligot-got siya. Unsa iyang buhaton? Oh? Ayun siya nga apan usa ka tinuod nga makakahadlok nga pagpaabot sa paghukom og nagadilaab nga kaligutgot nga unsa kuno nga muot-ot sa mga kaaway. Unsa iyang ut-uton imong panalangin? Oh? Iya kang bugtawon ka maison kung tinuod kang nakadawat sa kaluwas na imo kang anak sa Dios, bugtawon ka sa Ginoo. Ut-uton ang imong panalangin. Oh, unsa man niya sa pag-ut-ot? Taptan kag sakit. Imong kabtangan magsuon, mawagtang na. Kay ang tao magsuon basta magbalatian, bisag unsa pa na sa katihik kanang iyang kwarta, iya gina magsuon nga ipulaw as tanan para pagpalit og tambal o pagbayad og doktor para lang siya mabuhi. Mahimong walay pulos ang bahandi basta lawas na mo'y maigo. So unsay mahitabo magsuon, ut-uton ang imong unon. Dili ko kalimot magsuon akong igsuon nagsulti sa ako nga gitawagan ko niya diri ingon siya pag istorya nga kuya adtua diha sa provincial hospital sa Butuan kay naay Kristohano diha nga
gikan diri nga kanang naa diha na admit sa ospital, babae to siya. Ngadto na ko dito mga isuon kay gi-repair man ko adto, so ako na natultulan giadto na ko sa ospital. Nagsulti ang nagbantay, ang duha nga nagbantay iso naghilak-hilak na tong nagbantay. Ang sulti niya mga isuon nga dugay na ilang inahan dito nga naglubog. Kristohanon sila, pero ang problema isuon iyang inahan biya sa iyang bana ug nakiga kay nagdula-dula sa sala sa diretsong pagkaistorya. Abi niyo magsuon, unas tanan so pa nako siya okay, gusto nila magpaampo para nga maulian sa sakit. Ako siya gisulwining. Giangkon niya nga siya luwas na. Doon na lang siya nahimong kasaypanan sa Ginoo. So nitabo magsuon ako siyang giingnan nga kanang naang kung nadawat na nimo si Kristo, way bali bahalag mamatay ta sa lawas, ang importante atong kalag makapuyo sa gingharian sa Ginoo. Unsay gimo, unsay nahitabo maigsoon midangoy-ngoy ang maong babae. Mingon siya, pastor, dili pa ko gustong mamatay. Pero mga ison sulti sa iyang anak nga ang iyang lubot mga ison iyang kaling sampot ba. Nakita na gani ang bukog kay kanibang nakita ang bukog na sa iyang payod mga ison kay gikutkot mga ison sa nana. Kay nasamad tong iyang sampot sa paghinigda mga isuon. Unya, siguro dugay nang siya galubog. Unya, diabetic man siya. So, gitahi sa doktor. Pagtahi sa doktor, maisod kanon man gihapon sa ulod. Hantod nga naabwang na iyang sampot ug matod pa sa anak makita ng bukog. Mga isod, ipatay gid siya. So kung ang tao may isang tinuod gid siya makadawat sa kaluwasan, lubiya siya sa ginuut-uton gid siya, ut-uton iyang unod. Napakoy nakita mag-isod nga post gani sa Facebook ug di ko masayop dito to sa Spain na hitabo nga dunay usa ka babae kuno mga isuon nga nagbitbit og pila to ka bag nga kwarta ug nag-adto sa ospital. Giingnan niya ang doktor. Doktor, buhata ang tanan aron lang ko masalbar ang kong kinabuhi, di ko mamatay. Ingon ang doktor pag istorya nga kanang ma'am, mahimo namo ang tanan sa nga mahimo gyud namo ang tanan nga among mapaningkamutan sa pagtambal sa imong balatian, pero dili ni kapasalig nga among mapanigurado ang imong hingpit nga kaayuhan. Kay matud pa ni sa doktor, stage 4 na ang imong kanser ug wala lagi esperansa pa na, wala lagi nay paglaom nga maayo pa. Mahimo namo ang tanan pero dili namo mapanigurado ang imong kaluwasan sa imong o ang imong kaayuhan. Ang babae mga igsoon mihilak siya, pala na doktor kinita ng kwarta akong dala ihatag ni nako basta di lang ko mamatay. Siya, ingon ang doktor, dili may makahimo, di may kapanigurado nga di ka mamatay ma'am. Kaya ang imong kanser grabe na gyud. Ikalamatay na gyud ang imong kanser. Unsay gihimo sa babae, gilabay niya ang tanan niyang kwarta. Ingon sa pagsulti, inyuhan ang tanan. Unsay kapuslanan sa akong kwarta nga dili man din na makapugong sa akong kamatayon. Sultihan ti kay gala, kung ang Dios gani muut-ot, mugukod na sa imong kinabuhi, kay imo siyang gipakaulawan. Walay bisan unsang butang ning kalibutan nga makapakgang sa pagdasmag sa kamatayon sa imong kinabuhi. Mo na ingon siya diri siya nga mibiay-biay sa balaod ni Moses mamatay nga walay kaluoy ilalom sa duha o tulo ka saksi. Nganong gisulti man ni kay sa diha nga magpakasala ka, human nga nadawat na nimo ang kapasayloan sa sala, nadawat na nimo ang pagkamatarong sa Dios, nadawat na nimo ang kaluwasan, di na gyud ka sa Dios pasensyahan. Sa diha nga imo siyang pagkaulawan, sa diha nga imo siyang biay-biayon, iya gyud kang patyon nga way ko kaluoy diha sa imong lawas. Pero ang imong kalag dili maimpirno. Ngano man, gisulti man na sa Ginoo, kay kung maimpirno pa ng imong kalag, nahimong bakakon ang Ginoo. So muna nga kita mag-isong nga nakadawat sa kaluwasan, mualagad ta sa Dios nga nay kahadlok pagbalik sa sala. Kay ngano man, kay kung tinuod kang luwas, mubalik ka sa sala, di ka panggaon sa Ginoo oy. Tanawa ra bersikulo 29. Sa unsa pa ka masakit nga silot nga ginadahong ninyo, siya nga paghuna-hunaon nga takos kinsa nagatamay sa Dios, nagatamay sa anak sa Dios ug nag-isip sa dugo sa pakigsabot nga pinaagi ni siya gibalaan
og usa ka dili balaan nga butang og nakahimo og makapasilo ngadto sa espiritu sa grasya. Kining tawhana nakadawat sa espiritu sa grasya. Unsa? Kining tawhana gibalaan. Ikaw gibalaan ka. Dili ka balaan kay makasasala ka. Pero matod pa sa bersikulo 29, gibalaan ka. Usa ka butang nga dili ka balaan. Nga, imatod pa diri nga imo kuno maigsuon nga kanang di pakaulawan ang anak sa Dios nga nag-isip sa iyang dugo nga sa pakigsabot nga pinaagi nini kita iyang gibalaan. Unya pagkatapos imo nang gibinuangan, imo rang yano-yano pagdawat o yano-yano ra sad nimo pagtalikod o pagsalikway ang iyang pagkamanluluwa sa imong kinabuhi. Di man nato katiaw-tiawan ang Ginoo maigsuon. Unsay giingon niya ha, bersikulo 30, kay kita nakaila kaniya nga miingon, ang panimalos nahisakop nganha kanako. Ako ang maningil, nagaingon ang Ginoo ug usab ang Ginoo nagahukom sa iyang katawhan. Kinsa may hukman sa Dios, kinsa may bugtawon sa Dios sa iyang nagakalayo nga kaligutgot katong iyang katawhan nga nagpasipala siya ngalan. Buti pa sa katong mga tao nga iyang giluwas, no? Kung ikaw nakadawat sa kaluwasan sa kalag, gikinahanglan maigsoon nga imong ikinabuhi ang kaluwasan nga imong nabatnan. Kay kung dili nimo ikinabuhi ang kaluwasan sa kalag, diha sa imong lawas ng pagkinabuhi sa kalibutan, ang kamot sa Dios mga igsuon muot-ot nimo. Kay katawhan man ka sa Dios, naa say katungod nga mosilot kay dili man siya gusto maigsuon nga mapasipalahan sa mga dili magtotoo ang iyang pagkamanluluwas. Mo na gipasabot yana. Mo na ingon siya ni sa bersikulo 31. Usa kini ka makahadlok nga butang nga mahulog ngadto sa mga kamot sa buhi nga Dios. Dili yano mahigala mahulog kas kamot sa Dios. Uy, pastor mahulog itas kamot sa Dios, tinuod na maigsuon. Kung imong basahon ang Juan kapitulo 10 bersikulo 27 ngadto sa bersikulo 30 mga higala, unsa ingon si Kristo, ang isa nga, ang akong mga karnero na ang akong mga karnero namati sa akong tingog. Nakaila ako kanila ug sila nagasunod kanako. Nagahatag ako kanila og kinabuhing walay katapusan ug wala nagyoy makaagaw kanila sa akong mga kamot. Buti pasabot na imong isun, si Kristo, ikaw sa diyang gidawat nimo si Kristo nga imong Ginoo manluluwas, ang tawag sa Ginoo nimo dili nakakanding. Ang tawag sa Ginoo diha nimo karnero. Ingon pa niya, ang akong mga karnero naminaw sa kong tingog. Nakaila ako kanila og sila nagasunod kanako. Unsay ingon niya, nagahatag ako kanila og kinabuhing dayon. Pag moingon nga ni kinabuhing dayon, di gina maputol. Ug matud pa niya, ug walay bisan kinsa nga makaagaw kanila gikan sa akong mga kamot. Sa ato pa si Kristo ang nagagunit nimo. Sa panahon nga imo gidawat si Kristo, gigunita na ka ni Kristo. Matud pa niya, ang akong amahan labaw sa tanan. Ang akong amahan nga nagahatag kanila nga ni kanako labaw sa tanan ug walay bisan kinsang tawo nga makaagaw kanila gikan sa kamot sa akong amahan. Buti pasabot si Kristo ug ang amahan naghiusa sila sa paggunit ug pagkupot sa kasiguruhan sa imong kaluwasan. Sa imong kalag nga dili ka na maimpierno gyud. Ingon pa niya, ako ug ang amahan usara mo gisulti sa bersikulo 30. Karon dito ta mga higala sa Juan na po. Si Kristo gyapon gasulti. Juan kapitulo 15 bersikulo 1 padulong sa bersikulo 6. Unsay giingon ni Ginoong Kristo? Ako mao ang tinuod nga punuan sa paras ug ang akong amahan mao ang kining mag-uuma. Oh? Ang mga sanga nga dili mamunga pagaputlon ug ang mga sanga nga mamunga iyang pagahinluan aron kini mamunga pagdaghan. Muning sulti sa bersikulo 2. Bersikulo 3, ingon siya, kamo mga hinlo na pinagi sa mga pulong nga akong gisulti diha kaninyo. Unsa gisulti sa bersikulo 4? Siya pabilin kamo dinhi kanako ug ako diha kaninyo. Kay ingon pa niya, kay kung ang sanga kuno nga dili magapabilin diha sa kinini ang kaning punuan, unsa kuno mga isuon? Dili makapamunga. So, kung imong tan-awon mga igsuon,
Nag-awhag ang Dios nga magpabilin ta diha niya. Sa bersikulo 5, sa pabilin kamo kanako ug ako diha kaninyo. Kay kun ang sanga dili magapabilin sa punuan, dili siya dili makapamunga. Tungod kay kun wala ako, wala gayud kamoy mahimo. Pag abot sa bersikulo 6 sa gisulti, kun ang bisan kinsang tawo dili magapabilin, may sama siya sa kasanga nga giputol o gisalibay og malaya ug ang mga tawo magtapok kanila ug magasugnod kanila sa kalay ug magasugnod kanila ug mga sunog sila. Di ba mo na gisulti mga igsoon. So unsay awhag ni Kristo? Gigunitan ka ni Kristo. Gigunitan ka sa Dios nga Amahan sa kasiguruhan sa kaluwasan. Pero pwede mga igsuon na ilabay ka ni Kristo sa diha nga ang imong kasing-kasing kuyog sa imong binuhatan mibulag na, nagpalayo na. Dunay mga tao may igsoon nga gigunitan sa Ginoo pero ang iyang kasing-kasing ni palayo na sa Ginoo, unsay buhaton sa Ginoo, ilabay. Ilabay siya. Asa siya ilabay mga igsoon? Ilabay siya mga igsoon ngadto sa kamatayon. Kamatayon sa lawas. Mo ni padulngan mga igsoon sa tinuod nga mga naluwas. Mo na ingon siya sa bersikulo 31 sa Hebrehanon 10:31. Usa kini ka makalilisang nga butang nga mahulog ngadto sa mga kamot sa buhi nga Dios. Nga mahulog man kabuhian ka sa Dios. Asa ka na itambog kantos kini ang kamatayon. Sulod kag lungon, lubong kag sementeryo. Imbis unta imong edad moabot pa kag 50, pero bata pa ka. Ibutang ko 20 pa edad nimo. Nya, ngalagad ka Ginoo kadyot ni balik ka sa sala, balik ka sa kalibutan, biya ka sa Ginoo, imbis moabot pa unta kag 50, nadigid ka kaabot og 30. Ngano man di man gid mga isuon nga itolerate ka sa Ginoo. Silutan man gid ka sa Ginoo. Ingon ana mga isuon ang buot ipasabot ana sa pulong sa Dios, no? Mo na ang ipasabot sa pulong sa Ginoo mga igala. Mo na ang atong tema nga ginahisgutan kagahapon. Karon sa paglantaw sa Ginoo, iro ka. Oh. Karon pangutana, sa diyang mamatay na si pastor, ang iyang kalag isulod sa lungon, paslak sa sementeryo, kanon sa ulod ang lawas niya. Iyang kalag asa mo padlong. Ito bang magsun ato sa paraiso? Sa diha nga moadto siya sa paraiso kung si Lazaro dito sa paraiso gilipay sa Ginoo sa baka ni Abraham. Kini siya unsa man? Unsa may kun mamatay siya adto man pud gihapon siya dito sa paraiso. Unsa man po iyang kahimtang dito sa paraiso? Tanaw na to mga higala. Hinumduman sa itong gibasa kaganina sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 22 ngayon siya nga sama sa iro nga mo kaon sa sinuka ug sama sa anay nglunang sa lapok. So ang tawag sa Ginoo sa mga tawo ingon ana kinaiya mura sila mga kinini ang mga iro ug ingon sila sa anay. Unsa may buti karon ang pangutana, unsa may ilang kaugmaon sa paraiso ug mamatay ning matawhan sa lawas? Di mo tanawon mga isuon sa Pinadayag kapitulo 16 bersikulo 15. Unsay ingon sa Ginoo? Tan-awa ako moabot sama sa usa ka kawatan. Bulahan siya nga nagatukaw ug nagabantay sa iyang mga bisti. Basin siya magalakaw-lakaw nga hubo ug sila makakita sa iyang kaulaw. Unsa man mga isuon? Kining mga tawhana magpuyo dito sa paraiso nga nagdala sa ilang kaulawan. No? Nagdala sa ilang kaulawan. Mo na gisulti sa balaang kasulatan. Kung si Lazaro dito sa langit mga isuon, dito sa paraiso gilipay sa sabaka ni Abraham. Kining mga tawhana mga isuon, wala man sila biste. No? Wa man sila biste. Moon man ay gisulti diha sa balaang pulong sa Dios. No? Okay. Wa man sila biste. Ngano man pastor nga wa may biste, unsa man di kuan ana? Kung imo lang taon maigsoon yun dira, oh. Balikon nang itong basa. Tanawa ako moabot sama sa usa ka kawatan. Bulahan sila nga nagatukaw ug nagabantay sa ilang mga biste, basin sila magalakaw-lakaw nga hubo og
sila makakita sa ilang kaulawan. Anong ingon naman pastor ang gisulti sa mga bersikulo? Unsa may pasabutan ng bisti diay? Kung imong tanawon magigala sa Pinadayag kapitulo 19 bersikulo 8, unsay gisulti diha? Og ngadto kanila itugot nga siya mabistihan sa manipis nga lino, mahinlo ug maputi, kay ang manipis nga lino mao ang pagkamatarong sa mga balaan. Wa man magkinabuhing matarong. Kay kini di ang bisting puti mga igsoon, mao ni siya ang gitawag mga igsoon og pagkamatarong sa mga balaan. Sa atong pagkinabuhi nga matarong ining kalibutan na isip gibalaan tungod sa kaluwasan ni Kristo, kanang atong mga maayong binuhatan mao din na mga igsoon ang mahimo natong bisti dito sa eternidad. Kung ang usa ka tawo dili matinud-anon, mamatay mga igsoon, maabtan sa iya kamatayon, kay kini giingon ni Ginoong Kristo mga igsoon diri sa Pinadayag kapitulo 16 bersikulo 15 nga moabot sama sa usa ka kawatan, duha may gisgutan ana, ang pag-abot ni Kristo literary ug ang pag-abot sa kamatayon sa atong kinabuhi. Kung moabot ang kamatayon sa atong kinabuhi, kawatan nagtinarong sa Ginoo, moadto ta sa paraiso nga wa tay plasamo. Kasabot mo walay plasamo, gabold mo dito. No? Ingon ana mag-igsoon. Og hinumduman nato nga ang tao mga igsoon di kuno nga kanabitang wala naglakaw diya sa kabubuton sa Dios, dili siya mapasaylo dinhi ining kalibutan na bisan sa umaabot nga kalibutan. No? Mo na gisulti gyud. Ita mag-igsoon sa kini bitang kato kong gibasa pagkaganina ba sa Mateo bitaw mag-igsoon, katong akong giingon nga makasala sa espiritu. Basahon ra gini nato niya na kung nakita day Mateo kapitulo 12 matud pa niya bersikulo 31. Dili lang ko sa 31 ningon niya, tungod dinhi ako magaingon nga kaninyo, ang tanan nga matang sa sala o pasipala mapasaylo ngadto sa mga anak, ngadto sa mga tao, apan ang pagpasipala batok sa balaan nga espiritu dili mapasaylo ngadto sa mga tao. Kung magpakasala ka sa espiritu, ingon niya dili jud ka mapasaylo. Unya, bersikulo 32, matud pa niya, og si bisan kinsa nga nagasulti og usa ka pulong batok sa anak sa tawo, kini mapasaylo kaniya. Apan si bisan kinsa nga nagasulti batok sa balaan nga espiritu, kini dili pagapasayloon kaniya. Dili dinhi nga kalibutan ni sa kalibutan nga umalabot. Kini nga sala magison sa espiritu, sa balang Espiritu Santo, makumit lang ni sa tao nga nakadawat ni Kristo. Katong mga wala makadawat ni Kristo, dili na nila ni makumitar. Nganuman kay ang makumitar sa sala nga dili mapasaylo, mao ra gid mga igsoon mga nakadawat ni Kristo. Nganuman nga dili naman sila mapasaylo kay ilang gipakasad-an mao ang balaang Espiritu Santo. Ang balaang Espiritu Santo mga igsoon, kung magpakasala ka, dili jud ka pasayloon kay ang balaan nga Espiritu Santo mga higala. Kung imong basahon ang Episo kapitulo 1, mao ni ang gisulti diri, no? Episo kapitulo 1 bersikulo 13, matud pa niya, diha sa kangkin sa kamo usab misalig human nga kamo nakadungog sa pulong sa kamatuoran ang maayong balita sa inyong kaluwasan. Diha sa kangkinsa human nga kamo mituo, kamo gisilyuhan ni anang balaang Espiritu Santo. So, ngano man mga igsoon nga di man gyud ka mapasaylo kung magpakasala ka sa balang Espiritu Santo. Kay kining balang Espiritu Santo mga igsoon, mao na siya ang kamot ni Kristo o ang kamot sa Amahan. Ang kamot ni Kristo gitawag og balaang Espiritu. Espiritu mao na ang kamot sa Dios nga Amahan. Ang kamot ni Ginoong Kristo ug ang sa Amahan gitawag sila og balaang espiritu. No? Kung magpakasala ka sa balaang espiritu, ilabay ka. Mo na ingon niya nga kung ang usa ka tawo dili magpabilin kanako, ingon si Kristo, may sama siya sa usa ka kahoy nga kanang naang giputol o gilabay og nalaos. No? So,
Mao na mga igsoon. Mao na nga nag-ingon ang kasulatan sa Episo kapitulo 4 bersikulo 30 o 30. Ug ayaw pasub-a ang balang espiritu sa Dios nga pinaagi niini kamo gisilyuhan ngadto sa adlaw sa pagtubos. Ngano kuno mga igsoon? Kay ang balaan nga Espiritu Santo nahimong silyo sa atong pagka luwas. Unya kana ang balang Espiritu Santo magsige ra nagkaguol sa diha nga ikaw mopalayo sa Ginoo. Mo na nga di gyud ka pasayloon unsay mahitabo nimo anang pulong di pasayloon mamatay gyud ka. Oh, mo na nahitabo mga igsoon sa unang Korinto 5:5, Kristohanon nga nagkumitar og adultery unsay gitabo? Namatay. Oh, mo na ingon diha sa unang Korinto, basahon na to ha. Unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 5. Diretso lang ko bersikulo 5, bahalag inyo nang basahon o masabtan ninyo na. Whole chapter inyo basahon na. Pero diri ko sa 5, inyo siya, sa pagtugyan sa maong tao nga to ni Satanas alang sa paglaglag sa unod aron ang espiritu maluwa sa adlaw ni Ginoong Hesukristo. Buti pasabot mga ison, taong luwas mibalik pagkasala gitugyan nga to sa yawa aron pagpatay sa lawas pero ang iyang kalag luwas. Ingon ana na mga ison. Mo na nga kitang nakadawat sa kaluwasan gisulti ni sa balaang kasulatan aron ta dili magpakasala hinunoa magbinuutan magtinarong ta sa atong pag-alagad sa Dios di ta magpasaway-saway di ta magpapadlong maglikay ta sa sala kay nganuman kay ang taong naluwas kung magpakasala labing makalilisan nga silot ang iyang abtan gyud basta magpakasala siya sa Ginoo. Mao na mga isuon karon adto ta sa mga kwan diri ta sa ikaupat. Mo ni ang mong isgutan gyud wa gid pud gihapon ako mahuman kagahapon mga isuon. So diri ta sa maayong yuta katong sa Mateo bitaw mga isuon kapitulo 12 atong gibasa kaganina. No? Unsa man ang sa mga maayong yuta, no? Katong mga tawo igsoon nga matinud-anon nga nangalagad sa Ginoo nga dunay kahadlok, mao to ang mga gitawag og mabungahon nga Kristohanon. Unsa man ang mga pabor nga madawat, mga panalangin nga madawat nila. Atong basahon mga igsoon. Pinadayag ato tas pinadayag una. Pinadayag kapitulo 13 unya bersikulo 8. Unsay gisulti sa pulong sa Ginoo? Og ang tanan nga mga nagapuyo sa yuta magasimba kaniya kang kinsang mga ngalan na hisulat sa basahon sa kinabuhi sa natingkan niro nga gipatay gikan sa pagkatukod. Ha? Gikan sa pagkatukod sa kalibutan. Abi ninyo mga isuon. Ningon diri sa ato mabasa og ang tanan nga nagpuyo sa yuta magasimba kaniya. Ang tanan nga nagapuyo sa yuta magasimba kaniya kang kansang mga ngalan. Oh, okay. Ingon dira, ay kini mga isuon nagisgot dire nga ang katukonong mga tanang nga tawo kuno nga nagpuyo sa yuta magsimba kuno ngadto kaniya kang kansa ngalan. Unsa? Kang kansa ngalan, mga ngalan wala nahisulat sa basahon sa nating karnero nga gipatay gikan sa pagkatukod sa kalibutan. So buti pasabot ang musimba sa mapintas nga mananap. Ako lang ko ni diretso-diretso mag-isuon kay wala putay panahon taas na tong video. Ang katukon ng mga tao mag-isuon nga ang ilang ngalan wala nahisulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero musimba sa mapintas nga mananap. Buti pasabot diri mag-isuon ang katudi ay mga tao nga kinibitawng matinud-anon dili sila musimba gyud sa mapintas nga mananap. Ang pangutana unsa man ni paagi sa pagsimba sa mapintas nga mananap mangison? Ang paagi sa pagsimba sa mapintas nga mananap mangison mao nang walay kausaban sa kinabuhi ug nagyukbo sa mga larawan. Ang nagyukbo sa mga larawan ug nagyukbo ni Satanas ug musimba kang Antikristo sa maabot nga kapanahonan katuram ning mga tawo nga ang ilang ngalan wa nasulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Buti pasabot ang nasulat sa libro sa kinabuhi katurang gyud mga isong tinuod. Katubang mga ngalan sa mga tawo nga nasulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero katurang gyud mga tawo nga kanini ang matinud-anon nga nakadawat kang Kristo. No? Katong mga tawo nga dili matinud-anon
Pero ni bidawat ni Kristo pero dili matinud-anon. Unsa man to sila pastor? Wala to sila masulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Wala. Ato isgutan karon magsunog unsay kalainan. Nasulat sila ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi dito sa langit, pero wala sila masulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Unsa may kalainan ini libro sa kinabuhi dito sa langit o kining libro sa kinabuhi sa nating karnero, ato ra nang matuki karon magsun sa atong pagpadayon, no? So mo ni magsun ang panalangin sa mga tawo nga tinud-anon nasulat ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi sa nating karnero, no? Nya ang kanang ikaduha mga igsuon, Pinadaya Kapitulo 3, versikulo 5. Unsay gisulti sa Pinadaya Kapitulo 3, versikulo 5 ngadto sa mga matinud-anon nga Kristohanon? Matud pa niya, siya nga nakadaog mauman usab ang pagasuluban og maputi nga sapot. Og ako dili mo papas sa iyang ngalan gikan sa basahon sa kinabuhi apan ako musugid sa iyang ngalan sa atubangan sa akong amahan o sa atubangan sa iyang mga anghel. So, giingon diri mag-ison dili nako papason ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi. Wala diri gisulti maigsuon sa nating karnero, pero ingon siya, ug ako silang isugid sa atubangan sa akong amahan nga o atubangan sa mga anghel. Buti pasabot nga ang isugid ni Ginoong Hesukristo katurang nasulat sa iyang libro. Oh, mo na gipasabot ana magisuon karon kanang gawas pa na mag-ison, iyang gisulti diri nga kini sila mga igsoon iyang gisuluban og saninang puti. Oh, sila gisuluban ni saninang puti. Niya sa Revelation kapitulo 21 may igsoon, dito kini tanan kini siya na sa Revelation. Ubay-ubay ni mga gisulti din mag-igsoon sa mga matinud-anon nga Kristohanon nahipatig sa pinadayag, no? Kon Revelation. Revelation chapter 21 verse number 27. Unsay giingon? Verse number 27, 21, 27 matud pa niya. Og sa walay bisan unsa nga mga paagi nga makasulod ngadto niini ang bisan unsa nga butang nga makapahugaw ni ang bisan unsa nga mga nagahimo og duluntanan o nagahimo og pamakak apan sila nga nahisulat diha sa basahon sa kinabuhi sa nating karnero. Ang gisgutan diri mga igsuon, kung imong basahon na ato lang atrasan ang bersikulo 25. Ingon diri, ug ang mga ganghaan niini dili paggayod pagkatakupan sa tibuok nga adlaw kay walay kagabhion didto. Og sila mudala sa himaya ug dungog sa mga nasod ngadto niini. Bersikulo 27. Og wala nay bisan unsa nga paagi nga makasulod ngadto niini ang bisan unsa nga butang nga nagapahugaw ni ang bisan unsa nga nagahimo og madulumtanan o nagahimo og bakak apan sila nga nakasulat diha sa basahon sa kinabuhi sa nating karnero. Buti pasabot mga igsuon, kanang syudad nga lunsay bulawan walay bisan kinsan makasulod didto gawas lamang kanila nga nasulat ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Mao na magsun ang special favor nga madawat sa mga matinud-anon nga Kristohanon. Dugang pa, Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 5. Unsay giingon sa Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 5. Unsay giingon? Og wala nay gabii didto, og sila dili na magkinahanglan og kandila ni sa kahayag sa adlaw kay ang Ginoong Dios nagahatag kanila og kahayag og sila muhari hangtod sa kanturan. Unsay pabor maison sa mga matinud-anon? Muhari sila hangtod sa kanturan. Mo na ang pabor sa mga matinud-anon katong gitawag og mga mabungahon nga Kristohanon, no? Mo na diha mga isuon ato nakita. Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 14. Para ni sa mga matinud-anon, katong mga tao nga midawat kang Kristo Jesus nga kasing-kasing murag tabuno kayo, tambok kayo ta. No. Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 14. Unsay giingon, no? Bulahan sila nga nagabuhat sa iyang kasuguan aron sila makabaton o katungod sa kahoy sa kinabuhi ug mahimo nga mosulod agi sa mga ganghaan sa syudad. Unsa kuno? Ang mga tao maison nga gitagaan sa Ginoo pabor tungod kay sila matinud-anon, wala mo talikod, wala mo biya,
misukol sa mga pagsulay unsa kuno makasulod sila sa syudad o makakaon sila sa kahoy sa bunga sa kahoy sa kinabuhi. Mo na gisulti niya. Karon, unsa pay dugang nga kining ang unsay tawag ani dugang pagid niya mag-isuon nga pamahayag sa Santiago mga igsoon dito ta Santiago kapitulo 1. Santiago kapitulo 1 mao na yung mga panalangin mga igsoon nga madawat sa mga matinud-anon nga Kristohanon, no? Santiago kapitulo 1 bersikulo 12 unsay giingon niya? Santiago 1:12. Bulahan ang tao nga nagalahutay sa pagtintal kaysa diha nga siya nasulayana siya mudawat sa korona sa kinabuhi nga sa Ginoo gisaad na ngadto kanila nga higugma kaniya. Kung ikaw matinud-anon ka nangalagad sa Ginoo unsa kuno iyang giandam korona sa kinabuhi. Naay gitawag crowns of life mga igsuon. Ngano man tungod kay pinaagi sa imong pagsukol sa mga pagsulay mahimo kang panalangin nga sa uban mo nang dunay daghang kinabuhi nga buduol sa Ginoo kay napanalanginan sa imong kinabuhi mo na nga dunay kay gitawag og crown of life. Unsa pa? Ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 8. Unsay gisulti didto? No? Ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 8. Matud pa sa atong mabasa diri. No? Sukad karon aduna nay giandam alang kanako nga usa ka korona sa pagkamatarong nga ang Ginoo ang matarong nga maghuhukom muhatag kanako ni anang adlaw ug dili nga ri kanako lamang apan ngadto sa tanan kanila usab nga nahigugma sa iyang pagpakita. Unsa pa gid bang igsoon gitawag og crown, gitawag og korona, ha? Korona sa pagkamatarong, the crown of righteousness. Mao na ang atong nga pabor, mao na atong nga panalangin dito sa eternidad. Unsa pa mga igsoon? Sa Tito kapitulo 1, unang Tesalonika kapitulo 2. Ha? Unang Tesalonika kapitulo 2. Unya bersikulo 19. Unsay giingon diri? Unang Tesalonika 2:19. Unang Tesalonika 2:19. Unsay giingon niya? Kay unsa ba ang among paglaom o kalipay? O korona sa pagkalipay. Unsa nga? Kay unsa ba ang among paglaom o kalipay? O korona sa paglipay? Dili ba mao man kamo diha sa presensya sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pag-abot? Unsa kuno magsuon? Naatay gitawag og crown of rejoicing. Korona sa kalipay. Mao na gisulti diha mga isuon sa balaan nga kasulatan. Pero tinaghanan na ito korona, puli-puli. So, siguro may isuon usa siguro ka korona pero ang matag giway na ay mga kahulugan. Di gitawag og crown of life, crown of righteousness. No, unsa pa? Crown of rejoicing. No? Unsa pa gyud? Sa unang Pedro mga isuon kapitulo 5, unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 4. Unsa pa gisunod? Gitawag ni mga isuon og korona sa himaya 4. Og sa diha nga ang pangulong magbalantay mupakita kamo makadawat sa usa ka korona sa himaya nga dili mulubad. Mao na may ison ang pabor sa mga matinud-anon, mga Kristohanong mabungahon, nag-alagad sa Dios, no? Nag-alagad sa Dios nga matinud-anon, nagpalayo sa sala, mihalad sa ilang kaugalingon, nagsimba sa Ginoo, nag-alagad sa Ginoo nga naglikay sa dautan, naglikay sa sala. Unsay ilahamang ison? Gitawag may ison crown of life, crown of righteousness, crown of rejoicing, crown of glory. Mo na pa.
makasulod sa syudad. Ang makasulod sa syudad katulad yung nagdala og mga corona may sunog bisting puti, no? Pero pangutana, pastor, kani mga dili matinud-anon unsa may gisulti sa Ginoo ana nila? Pinadayag mga igsoon, pinadayag kapitulo, balik ta diri sa pinadayag kapitulo 22. Pinadayag kapitulo 2, kapitulo 22, bersikulo 14. Ingon siya, bulahan sila nga nagasulod sa iya, bulahan sila nga nagabuhat sa iyang kasuguan, aron sila makabaton og katungod sa kahoy sa kinabuhi, ug makahimo nga musulod agi sa mga ganghaan ngadto sa syudad. Bersikulo 15. Kay sa gawas anaa ang mga iro, ug ang mga diwatahan, ug ang mga bigaon, ug ang mga mamumuno, ug ang mga tigsimba og Dios-Dios, ug ang bisan kinsa nga nagahigugma sa nagahimo og bakat. Abi ninyo mga isuon, kining mga tawo dili matinud-anon, bibiya sa pag-alagad, pag-abot sa pagsulay, dili maka-istrito pagpangalagad sa Ginoo tungod kay dagagrason, tungod sa bahandi ining kalibutana. Ang tawag sa Ginoo sa ila, iro, o gitawag sila baboy. Mga isuon, dili sila maimpirno. Naa sila dito sa bag-ong kalibutan, pero dili sila kasulod sa syudad sa Jerusalem nga langit mo. Di sila kasulod sa syudad. Nganuman, walay pasudlon dito mga igsoon nga mga tao, mga Kristohanon nga dili matinud-anon. Ang pasudlon dito katurang mga matinud-anon nga nagbistig puti, ha? Naay korona, makakaon sa kahoy sa kinabuhi. Mao ra gid na sila mag-igsoon mo na nga ang makasulod dito mag-igsoon katurang yung mga matinud-anon nga katawhan sa Dios. No? Pero dito sa gawas, naa dito mga igsoon ang kuan, mga iro ug mga baboy. Sige ingon diri mga igsoon sa ngayon ta nga Mayon ta pag istorya tingali mga igsoon nga naa di kalibutan dito pastor tanawa. Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 1. Ug ako nakakita sa usa ka bag-o nga langit ug usa ka bag-o nga yuta. Usa ka bag-o nga yuta kay ang unang nga langit ug ang unang nga yuta nangahanaw na ug wala nay dagat. Kini kalibutan mga igsoon, kini yuta nga atong nakita masunog dis kalayo. Kanang kawanangan mga igsoon masunog dis kalayo. Kanang mga bituon, bulan ug mga planeta masunog sa kalayo apil kining yuta nga ato ang gipuy-an karon. Unya miingon diri igsoon aduna usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Aduna usa ka bag-ong kalibutan nga giandam ang Dios. Ug dito sa usa ka bag-ong kalibutan, ingon ang mga igsoon ang kinini ang pinadayag kapitulo 22 bersikulo 1. Ug siya mipakita kanako sa usa ka putli nga suba sa tubig sa kinabuhi ug matin-aw ingon sa kristal nga nagagawas gikan sa trono sa Dios ug sa nating kaniro. Mo ni ang gisulti mga igsoon niya sa kinini ang sa bersikulo 1. Og sa atong nakita mga igsoon diri, no, nay okay. Diri na sa 20 sa 21 na gyapon mga igsoon, no? Pinadayag kapitulo 21 unya bersikulo 2. Kay kana sa bersikulo 21 may igsoon sa bersikulo 1 nag-ingon diri ug ako nakakita sa usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta nga kay ang unang nga langit ug ang unang nga yuta nahanaw na ug wala nay dagat. So, ang nahitabo mag-igsoon sa nakita niya ang bag-ong langit ug bag-ong yuta, bag-ong kalibutan. Unya gikan mga igsoon sa langit tan-awa ra. Bersikulo 2 na sa bersikulo 2 mga igsoon ingon niya ug ako si Juan nakakita sa balaan nga syudad ang bag-o nga Jerusalem nga nagakanaog gikan sa Dios pagawas sa langit giandam ingon sa usa ka pangasaw-unon nga gidayan-dayanan alang sa iyang bana. So mo ni ingon mag-isuon nga bag-ong Jerusalem, ang kining bag-ong Jerusalem nga tuas langit. Gitong si bag-ong Jerusalem kay gikan sa Dios. Asa siya mukunsad? Mukunsad siya sa bag-o nga kalibutan. Ug ana nga mao nga syudad mga igsoon, mo na gyud mabasa diha sa bersikulo 27 nga kana kuno nga syudad way makasulod diha nga katong mga iro ug mga baboy, katong mga Kristohanon nga di matinud-anon, di makasulod dito. Ang makasulod dito katong gyud mga igsoon nga mga Kristohanon nga ang ilang kasing-kasing ipakasama sa usa ka maayong yuta nga nagapamunga
ug gatusan kan uman ug katluan. Mao na mga igsuon diha. Ang atong nakita, mao to sila ang makasulod. Nga sila mag-igsuon nagbisti og puti, unya sila maghari uban sa Ginoo, uban ni Kristo sa walay katapusan. Sila adunay korona sa gitawag korona sa kinabuhi, korona sa pagkamatarong, korona sa kalipay, ug korona sa himaya. Sila to mag-igsuon nga mga matinud-anon. Pero ang ditos gawas, unsa kuno ditos gawas mga igsuon? Nasa Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 15, kay sa gawas anaa ang mga iro, ug ang mga diwatahan, ug ang mga bigaon, ug ang mga mamumuno. Ngano man nga naa man na ingon anak. Kini magsuon, nagisgot ni dito sa ikaduhang kalibutan kanang gitong ikaduhang kalibutan nga dito sila mga igsuon gitawag sila walay bisti, mga hubo sila dito. Unsa man ang pagkahubo nga gipasabot pastor? Hubo sa mga bisting makasulod para langit. Naa sila mga igsoy bistis kalibutan. Kalibutanon nga bisti. Kalibutan. Bisti sa bagong kalibutan. Pero dili sila makasulod mga igsuon dito sa syudad sa Dios. Ingon ana na, no? So akong gipahimugatan, mga igsoon gitawag sad sila mga igsoon og iro. Wala sila bisti. Hubo sila. Pero mga igsoon ni adtong dapita wala nay kamatayon, makaingon ta mga igsoon nga arang-arang lang pud pastor, at least wala na impierno. Pero mga igsoon hinumdumi. Ngayon lagi ka, okay na pastor, kay wala man maimpirno. Wala maimpirno. Pero mubo ka kinabuhi sa kalibutan, mangutana ta karon be. Ikaw, dawat ka sa Ginoo, magpakasala ka. Andam day ka nga mamatay. O, may igsoon din mga tao nga isog ka istanan, pero mahadlok magani mamatay. Tingali mo kay balikan ako nag-explain dito, ha? Uy pastor, sa impierno tingali na. Kaya akong balikan mag-igsoon ha, kanini ang Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 15. Ano kay sa gawas anaa ang mga iro, ug ang mga diwatahan, ug ang mga bigaon, ug ang mga mamumuno, ang mga tigsimbag Dios, ug ang bisan kinsa nga nagahimo og pagpamaka. Tingali mo ka nga, pastor, mga impierno tingala sa impierno nagisgutan na pastor. Oy, ang tubag mga igsoon dili. Kay kanang tao mga igsoon nga kini lang gitawag og mamumuno. Kanang pulong mamumuno mga igsuon. Ningon si Kristo, bisan kinsa nga nagdumot sa igsuon, usa siya ka mamumuno. Na may daghang mga nakadawat sa Ginoo mga igsuon nga wala kakaton. Ang uban dagkog ministry sa kalibutan gani mga igsuon. Mga pastor pa kay dagkog ministry, pero mga igsuon na ilistahan ay ingon din dito mga igsuon nga inig kamatay nako sa diyang mahaya ko, kung hayaon ko, akong ipahibalo ninyo ha, nga kining mga ngalan sa mga pastor nga mosunod na dito number 1 hangtod pila ka buok ilista tong mga pastor nga dili siya mosugot nga mo tambong sa iyang haya. Mga igsoon namatay diya sa pagdumok. Kung si tawag sa Ginoo anak mamumuno. Ang pangutana maimpirno sila pastor dili ay nakadawat man na sila sa kinabuhi walay katapusan. Di na sila maimpirno pero di na sila kasulod dito sa syudad sa Ginoo. Naa na sa gawas. Unya hinumdumi mga igsoon gitawag sila og makauulaw, hubo, wala sila bisti dito. Mo na giyon sa balang kasulatan. Unsa pa? Diwatahan. Daghan mang maisuon nga mga Kristohanong diwatahan. Oh, nagsimbal Ginoo, nakaangkog kaluwasan, pero mobalik gyapon sa kalibutan, mudagkot ra gihapon ditos birhen sa kuta, mudagkot gihapon ditos. Oh, bisag asa adto no, adto. Oh, compromiser ba? Kung sila maison, di ni makasulod dito sa syudad sa Ginoo. Ug uban pa, naay mga tao maison ni bias pagpangalagad sa Ginoo tungod kay mananapaw. Uban biya sa asawa, wa man magkasinabtanay sa asawa. Ang asawa gibiyaan, ang asawa naminyo og lain, ang siya pud nagminyo og lain. Ang pangutana pastor, unsa man ni sila maimpierno ni? Nga buutan ting Kristohano nayabang magkalit. May isuon di na sila maimpierno, pero magpasaan na sila silang kaulawan sa eternidad. Pero duha ra lagi pud na mga isuon. Kay kanang magbuhat ingon ana mamatay maguna. Pero kung wala pa maluwas na isuon, wala na, maimpierno ra na. Kanang mga tawo nga makaangkog kaluwasan mobalik sa kalibutan, di man nahilabtan sa Ginoo kay tingog man ang silot ana impierno. So kana lang maisuon no, salamat kaayo og taas-taas gyud ang atong video og nang hinaot ko maigsoon nga bisan tuog taas ni at least nga tugihan ra nato paminaw. Oh, di nato mahurot kay natay trabaho. Ah, ato lang balikan para makatabang na sa personal nga relasyon niya sa labos sa tan magtuon ta sa Bible. Daghang salamat og maayong
buntag na tong tanan. Buntag man ni nako gihimo nga wali man gison ini adlaw nga Lunes. Mayong buntag ka nato.